ready, go! 1, 2, 3, 4, 5. Here we are. Hilltop Palakdan Viewing Point. Here we are. Dito siya? Ikaw pa lagi kumusunog sila. Boss, kamu din ha? Post mo ba? Nindo tanahon. Ner, ari Ner. Ito bang ba? Nice. Apil ka ko. Kanina daw pang picture man naka-video na siya kanilang picture pinta lang na. Automatic na siya. Naka-video na. Wait, David. Kato laging atong tayo mantik eh. Uwan mo kayo dito sa Akbam. Ilan lagi ni mo dayon. Apelon pa el? Ano rasa? Balik ka na. Wala ko. What's up mga people? Sige, kamo na lang. Maro to. Ano
Nindot swimming pool luyo. Victoria Peak. Ano ba dito? Victoria Peak. Asa dapat anak dong? Asa dapat anak busa? Kaparili na din. May bunga dito si ay nailag mo ko dad ang tagal book sir. Tagad. Doon tagal book. Bagay mo alang Victoria Peak na diri. Buhat na mag-highway na padong tubos. Picture lang ko behind the scene. Wala ko tanang timer, may timer oy. Pag anak gumuduhang, da ram isig ra mo anak ya anak pasang kamot ta. Selbi mo ra bagdonon. Kakuyaw. Sige na ka picture ko. Say anak, Oh, bigda. di selbi mo kabot ra gud mo. Dili lang ikabot lang yun. Oh, anak. Okay. Ay na di mo tanda mo ring wala mo bago na ko ano tawag ay nagkatawa biri. Ayaw mo nga gina. Ikaw ko na do. Atay lang bo. Bi abi. Padura ta ko ata. Biyag ay. Picture. Ay di ba bang ang videoan ay gisan pag video daw. Sana all.
Sana all. Nata diri sa Barile, Barile, Barel. Barilis Bukid, so mga tanak ko ani. Diro ubos. Ang sa may kailagan naman hindi daw sa may Nindot siya boss. anindot dre. Mungkin mga tanong mo na ba? Nagunoy. Nay kuan. Maranggit. Nya. Bumutaa sa view sa YouTube ba? Ang sa may istorya mo dre. Bahin sa munulupyo dring dapita. Namuyo re boss ba? Gapuhon boss. Ah, Kita mga dayo. kasi pa nga nato sir. Si Guding boss. Good day. Kanite. God. So karon nata sa Barile. Bukid sa Barile, mangutanhat aning mga tourist dre. So ma'am, unsa may kastoryan to dre ma'am? Akong istorya dire. Ana ba? Para mutas ang leg. Barili daw. Ya sama iya na diri padus malulos.